Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalomnon. Welcome to my channel, welcome to Eco TV diri sa lungsod sa Matalom. Mao ni update diri sa Canigao Island nga nanatay paghinuon nga tourism building, solar siya niya. Kuan guys kanang 2 rooms ni niya. Dako-dako siya nga kuan ahong itor sa sod ug sa gawas. Mao ni bag-ong project nga nahimo diri sa Canigao Island. Ato gayong suportahan ang administrasyong kanunay headed by our beloved Mayor Eric S. Pahulio aron daghan pang mabuhat nga project diri sa Canigao Island. Okay guys, ako mong itur diri sa bag-ong tourism building diri sa Canigao Island. Sa katong ganahan soroy, punpuhon aircon man nya ang magda sa iyang kuan sa iyang electricity guys, solar murag i-atop siguro ning solar aron makaproduce og kuan kanang sa aircon o sa suga. Okay, hamong itor guys diri sa bag-ong tourism building diri sa Canigao Island. Okay guys, maonig sa gawas nga portion. Mao ni guys, magtinabang nga ta guys aron makabot na to ang kalambuan sa atong lungsod. Maunig first nga kuan guys, kwarto niya. Maunig ikaduha nga kuan na sige guys kanang duha ka room niya. Maunig iyahang sod diri sa kuan kani guys. Mao ni first nga kwarto kana mo ni guys. Okay, mao ni akon guys, kaduha di ulang makita guys. Okay, mao ni kuan guys, duha ni karom unya mao ni bag-ong project diri sa Canigao Island. Sa katong ganahan na mosoroy diri sa Canigao, open na kini alang sa tanang turista nga mo kon kay punpohon og mahumanan og ganahan mo stay og aircon. Mo cater na kini diri sa Canigao, pero kuan pa lamang, nag-construct pa lamang siya kay kuan. Okay, mayong adlaw mga binati og minahal kong matalomnon. Maunig update diri sa Canigao Island nga punpohon nanatay tourism building nga aircon. Agmodalay nga ning iyahang kuan suga og aircon ang solar. Okay, welcome to my channel, welcome to Eco TV diri sa lungsod sa Matalom.